Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Sila na ba karon ni Idana og Nelson? Wapa, sir. Bag-uhay pa mga nagsugod si Sir Nelson og arangkada. Tingali, hapit na, sir. Hapit na. Bueno, inig-abot ni Nelson. Ingna siya nga gusto kong makigsulti niya. Oo, sir. Ako sa ingon, inig-abot niya. Salamat, Badong. Patawagan ko nimo, pa. Oh, Nelson. Lingkod kay magsultihan na ita. Unsa man ato hisgutan, pa. Mahitungod ni sa imong mga plano sa kinabuhi, iyo. Mahitungod nako, papa. Wag kay angay na kung kabalakan, pa. Nahibaw ko, Nelson, nga responsable kay ka nga pagkatao. Og nakadahig ko nimo isip akong anak. Dako ni kong garbo nga na ako'y buutan nga anak sama nimo. Salamat, papa. Pero yun argod. Mura man og seryoson kay ning atong giistoryahan bahin sa akong kinabuhi. Gusto ka, iho. Seryoso gyud ko nga mahibaw sa kahimtang sa akong mga anak. Ilabi na nga ikaw na nasa hustong edad. Doon na lang ko'y gustong mahibawan gikan nimo, iho. Nga unsa man, papa. Tinuod ba nga nangulitaw ka ni Idana? Ha? Uy, kinsa may nagsulti nimo taon ana, papa? Di na kinanglan, iho. Tubaga lang sa tinuod ang akong pangutana. Pasensya na kayo pa, pero kung unsa man imong nadungog, papa. Tinuod na. O sa bayang ipangayo ni mong pasensya ni anang butanga? Pa, naibaw ko nga daghan kayo ka o nga natabang nga ni Idana. O dili ko gusto nga maghuna-huna ka nga abi kay tungod diyan ang mga butanga. May take advantage ko sa imong kayo nga nahimo niya. No, dili na mahitabo, Nelson. Huwag ko maguna-huna og ingon ni ana. Mas nalipay ko niya ng balita nga si Idana ang imong napili nga babae nga imong higugmaon. Mao ba? Oo, mas nalipay ko, iho. Ug unsa man, ha? Gisugot na ba ka niya? Kamo na ba, ha? Paspasa sab nimo pa oy. Mapagani pagsugod nako. Paspasi, iho. Kung kamo na gani unya ni Idana, balita dayon ko. Propose unya dayon. Mag-propose tayo niya kasal. Grabe naman sab ka pa. Abiri mo, iho. Sultihan ti ka sa kaagi na mo kaniadto sa imong inahan. Mahimuot yung ka sa akong gibuhat sa dihang nangulitaw pa ko niya. Kay unsa man di imong gihimo, papa? Taas nga sugilanon. Mga piyo na ta. Asa mo dahil si Tiyo, Tiya? May adto sa bungtod. Kay ila ko nutong tikaron ang yuta dito. Ilang susihon dito kay sunod buwan, anihonon naman sa itong kahumayan. Aw, mao ba Tiya? Pero Idana, maayo nang kitarang duha mo'y nagsultihanay ron. Doon na lang ko'y pagutanan ni mo. Unsa man na Tiya? Kuan ba? Mahitungod ba ni Sir Nelson ba? Unsa man gyud? Nangulitaw na siya ni mo? Ha? Ay, wa may kaso ba nga ako rin imong tug-anan, Idana? O kung tinuod man nga nangulitaw siya di mo, sugta dayon. Kuratan masabdaan na imo sinultihan Tiya. Ay, lang gud pagkurat-kurat diha gud. Unsa man? Nangulitaw no?
tingali, tiya. Uy, unsay tingali gud? Mipadayag naman ka sa nimo siyang gibati. Gipaagi man niya sa suwat, tiya. Giunsa man niya pagsulti. Basta good. Lain na po anang ako yung idetalye ni mo ang tanan, tiya, uy. Ay, ida na. Wa na'y kaso kung ipaagi niya sa suwat. Timaan na nga dako kayo ang respeto o gugma ni Nelson diha di mo. Pero unsa man sa mong tanaw. Naman kay dakong chance si Nelson. Na, samot. Ay, ako na lang gana, tiya. Lisod man sa kaayo nga motubag ko nimo sa tanan nimong pangutana. Hoy, ida na. Para nako, no? Sugta dayon as Nelson. Ayaw nagpadugaya ang tao, oy. Kay wa na ko makakitag lalaki nga gwapo ug buutan pa kaayo sama ni Nelson. Gusto nako nga kamo na lang gid ang magkadayon. Di man ang kagwapo o kabuutan ang akong gipangita, tiya. Bisag kinsa o unsa pa nga lalaki. Kung siya magi ako mapilian o gigugmaon, di ko mag-agad sa iyang pamayon o batasan. Pero importante man sad kayo ng duha ka hiya sa lalaki, ida na. Number 1 ang kagwapo. Ug ikaduhara ng batasan. Ikatulo ang sapian. Kana. Si tiya ba? Prangkagay ka manulti, tiya. Uy. Ayon sa man di ay. Mao mo na labing importante. Kada tulo. Para nako, tiya. Naguna ang kamahadlokon sa Ginoo. Ay, husto. Husto di. Oh, mao din ay number 1. Uy, upat di ang gikinahanglan nga imong tanawon, idana. Ayaw pamilian ang parehas ni Ronnie nga gadako lang mata. Basta, tiya, ako rin hibaw sa akong kaugalingon. Kung kinsa gid ang lalaki nga para sa akong kinabuhi. Mamatay na lang siguro ko ini. Dili na gyud ko makabawas ni Dada. Wadaw na sa muna huna. Napatas na kong alanganin. Makalakot bangkod. Ganong paatuson pa ba ko niyang dugay kung tinuod pag gusto siyang butabang na ako. Lagi ka bala ka. Si Papa mo'y katapusan na tong hangyoon. Kay total, may pasalig maguto siya na to nga mutabang siya hangyoon ni Dana. Otro po ng amahan ako. Wala gina sila pagtagad ako. Mas gatagan pa nilang akong importansya si Idana kay nako. Magsigag hunahuna na, mas musamot na nga maghuot na ni mundughan. Musamot nga, alkansihon tayo na ng kalakiha. Ikaw rin po maganto sana. Gusto na malagani ko mamatay na lang. Nasaga ng imong patay-patay. Kung mo na mahitabo, mag-unsa na lang unya ko. Ayaw ka balaka. Ibili na ko ang tanan ako bandi niya di mo. Di magbandi nga kung gikinahanglan, Leslie. Ikaw ko'y akong bandi. Wa na'y nadang akong kinabuhi, Ronnie. Pulos ka sakit ang akong gibati karon. Ayaw lagi pagpakawas paglaom. Pagsuway ra ni. Mulabay ra ning tanan. Kung dili ko tabangan ni Idana, ako gid siyang ipapatay. Gusto na. Pitay. Kalmahal lang ginay mong kaugalingon. Ako may paminawahan ni. Kung imo lang kung sundon, sigurado ko nga mulampos kita sa itong mga plano o gidam ko. Okay? Gusto kong makabawas niya. Badong, nganong daghan na menon kayo ning nahibaw nga nangulitaw ko ni Idana. Nga. Maugiliwan ako hibaw, sir. Hastas papa. Nahibaw na sab siya nga nangulitaw ko ni Idana. Pero parang ako, sir, okay naman ako. Mas nindot ng, kung sabot ko ba, mas nindot ng dagalang mahibaw, sir. Kay, timaan man na nga, daghan ang nauyon nga, kamugi magkadayon nga na. Dili mayo Badong. Okay raman ko nga nay mahibaw pero wata masayod sa bahin ni Idana. Basin og lainan siyang maminaw nga daghan ang nasayod. Bitaw sab, no? Pero, sir, wag kita mahimuan na kung dagang mahibaw kay tibawal makas mga tao. Dali na kila mo katap ng balita, sir. Labi na nga, inilag mo sa tilingban. Dagang, Sige Noy. Ako ba? Nagpanaganan mahinoon kung magpakita ni Idana, Badong. sir. Nga naman, Nahadlo ko nga basin og mausab ang iya tinagdan nga rin ako. sir,
ayaw lagi paghuna-huna ana. Baraw gigil ang imong gisulti niya. Inga siya nga, tinuod tong tanan nga imong gisulti pinaagi sa suwat. Stilan. Ambot, kung naawa ko'y kaisog nga sama nimo, Badong. Ay, naalagi ka lang sa mga na. Kinahanglan din nga mangisog ka. Inga siya nga, gihigugman nimo siya labaw sa tanan. Unsa pa may angay na kong isulti, Badong? Minawa. Inga siya, sir. Nga, Dili ka mabuhi kung wa siya. Mani ha. Og siya mo'y gusto nimong makauban sa tibuok nimong kinabuhi hangtod sa kamatayon. Ha? di ba ngilo paminaon? Sir, sultihan ta lang ka. Ngiluhan pa lang ka na karon, pero angay yan nimong isulti nga dunya. Usarigi akong giampo, Badong. Bahala kung di ko sugto ni Dana. Basta nga, di lang mausap ang yang tignagdan nga rin ako. Sir, ayaw yun. Ayaw pagsugot nga dili ka na sugton. Tudahig mayo, tudahi. Balag mausap yung tinagdan yan nimo. Mao ba, Badong? Kinahanglan nga di dayon ka ma-discourage, sir. Kaya kung ma-discourage ka, saan mara? Nga dili tinuod ang imong pangangkon nga nahigugma ka niya. Imo ginang ipamatuod bisag mo dili pa sa simulanan ng babae. Bisag di pa siya musugot, simulanan na. Pasensyahan ka, Badong. Naglabi man ko ding akong kahadlok ni Dana. Ako noon, sir. Kasabot mo ko nimo. Natural na nga. Bation kag iyong anak. Tungod mas dako nimong respeto ug mga do niya. Pero sundagid ni ang akong gitambag nimo, sir. Kung pananglit man yun nga makalungog og mga bati nga response si Idana gikan sa mga tao, adawata lang gina. Ay kabugnaw, anak gina, tama gina bulibak. Balag mo kinaunsa. Labani gid ang imong gibati nga dunya. Salamat. Salamat kay Badong sa imong minitong Kana- pagsuporta di rin ako. Kana gid, sir. Kinahanglan, sir. Wa gay atrasay. Sige. Sundo na ko ng tanan imong gisulti, Badong. Mas mayo. Ato bisitahon karon dayon si Dana. Kana. Sige. Mangadto din ta, sir. Sige. Tana, Badong. Tana, sir. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!